magpadayon sa katapusan, siya ra gayud ang maluwas. Ang magpadayon sa katapusan, siya ra gayud ang gantihan. Bisan dunay mga pagsulan, dawaton ta og ikalipay, kasakit nining kalibutanan, lumalabay lamang. Kung gusto mo na maangkon ang kinabuhing dayon, dawat ang Diyos sa kasing-kasing mo karon. Ang pagbalik sa Ginoo walay bisan sa nalasayon. Ang kasiguruhan sa kaluwasan, kang Kristo lang makalagay. Bisan dunay mga pagsulay, dawaton ta og ikalipay, kasakit nining kalibutanan, lumalabay lamang. Kung gusto mo na maangkon ang kinabuhing dayon, dawat ang Diyos sa kasing-kasing mo karon. Bisan dunay mga pagsulan, dawaton ta og ikalipay, kasakit nining kalibutanan,